fold. The cross of Jesus Christ in our ancient shores is now 500 years cherished gift to hold. He has given us faith, a gift to love and to share. Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ug ang gugma sa Dios, ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo, manaa kaninyo. Manausab kanimo. Mga igsoon, karon mao ang atong ikaduha nga adlaw sa atong Triduo Mass pahinungod sa kapistahan ni San Jose. Padayon tang magampo nga unta maluwas na ang kalibutan niining virus nga nagsakit nato ang COVID-19. Padayon po tang magampo sa atong mga katawhan, mga kaigsuonan nga nagsigig tabang nato dinhi, ang atong mga benefactors and donors. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdum o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo, kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuos Amahan aron pagpangamalang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-onon ta kita niya ngadtos kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios nga nagpahiuli sa kinaiya sa tao, labaw sa iyang dungog sa sinugdan, tan-awa ang sakramento sa imong gugma nga dili matukib, aron imong ampingan ang mga gasa sa imong way hunong nga grasya og panalangin diha kanila nga imong gibag-o pinaagi sa misteryo sa bunyag, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Si Pablo ug ang iyang mga kauban milawig gikan sa Papos ug miabot sa Perga sa kayutaan sa Pampilya. Apan si Juan Marcos mibulag kanila didto ug mibalik sa Jerusalem. Gikan sa Perga, miadto sila sa Antioquia sa Pisidia. O sa adlawng igpapahulay, misulod sila sa sinaguga ug milingkod didto. Human sa pagbasa sa usa ka bahin sa balaod ni Moises ug sa sinulat sa mga propeta, gipasuguan sila sa makadagkuan sa sinaguga nga nag-ingon, mga igsuon, kung aduna kamoy mensahe nga makadasig niining mga tao, mahimong isulti ninyo karon. Mitindog si Pablo ug gisinyasan niya sila sa iyang kamot ug giingnan. Mga igsuong Israelita ug tanang dili Hudiyo nga nagtuo sa Dios, pamati kamo. Ang Dios niining nasod sa Israel nagpili sa atong mga katigulangan ug naghimo kanila nga dakong nasod sa panahon sa pagpuyo nila nga mga langyaw sa yuta sa Ehipto. Pinaagi sa iyang dakong gahom ug ang Dios nagpagawas kanila gikan sa Ehipto. Og sulod sa kapatan katuig, siya nagpailob kanila didto sa kamingawan.
Gilaglag niya ang 7 ka nasod sa yuta sa Kanaan, ug gihatag kini kanila ug gipanag-iya nila kini sulod sa 4 ka gatos ug kalim-an ka mga tuig. Human niini gihatagan niya silag mga maghuhukom hangtod sa panahon ni propeta Samuel. Ug sa diha nga nangayo silag hari, gihatag sa Dios kanila si Saulo, ang anak ni Cis, sa banay ni Benjamin, aron maoy maghari kanila sulod sa kapatan katuig. Sa dihang gipapahawa siya sa trono, si David gihimo sa Dios nga ilang hari. Kini ang giingon sa Dios may tungod kaniya. Nakita ko nga si David, anak ni Isay, nakapahimuot kanako, ug magbuhat sa tanan nga isugo ko kaniya. Si Jesus nga kaliwat ni David, mao ang gipili sa Dios aron magluwas sa katawhan sa Israel, sumala sa iyang gisaad. Sa wala pamuanhi si Jesus, nagwali si Juan ngadto sa tanang mga tawo sa Israel, nga kinahanglan maghinulso sila ug magpabunyag. Ug sa hapit na si Juan mamatay, miingon siya sa katawhan, "Kinsa ba ako sa inyong huna-huna? Dili ako ang inyong gipaabot. Apan sunod ka nako may muanhi, ug dili ako takos, bisan gani paghubo sa iyang sandalyas." Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Hangtod sa kahangturan, awitan ko ang kayo sa Ginoo. Hangtod sa kahangturan, awitan ko ang kayo sa Ginoo. Ang mga kahayupan sa Ginoo, awitan ko sa gihapon. Lata sa tanang kaliwatan, magsangyaw ang akong baba sa imong kamati nudanon. Kay nagingon ka nga akong kaluoy, nagabarog sa kahangturan. Sa langit imong gilig-on, ang imong kamati nudanon. Hangtod sa kahangturan, awitan ko ang kayo sa Ginoo. Hikaplagan ko si David, akong sulugoon. Sa akong balaan nga lana, ako siyang gidihugan. Aron ang akong kamot, maguban kaniya kanunay. Ug ang akong bukton, magalig-on kaniya. Hangtod sa kahangturan, awitan ko ang kayo sa Ginoo. Ang akong kamatinudanon ug akong kaluoy, maguban kaniya. Ug sa akong ngalan, mabayaw ang iyang gahom. Muingon siya kanako, ikaw ang akong amahan. Ang akong Dios, akong bato, akong manluluwas. Hangtod sa kahangturan, awitan ko ang kayo sa Ginoo.
Hallelujah. Pagdaigo ng Diyos. Hallelujah. Pagdaigo ng Diyos. Hallelujah. Ang Ginoo manaa kaninyo. Anausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaon ikaw, O Ginoo. Human si Jesus makahugas sa tiil sa iyang mga tinun-an, miingon siya, sultihan ko kamo, walay ulipon nga labaw sa iyang agalon, ug walay sinugo nga labaw sa nagsugo kaniya. Karon nga nasayod na kamo sa maong kamatuoran, bulahan kamo kung inyo kining buhaton. Wala ako magsulti mahitungod kaninyong tanan, nakaila ako sa akong gipili. Apan kinahanglan matuman ang kasulatan nga nag-ingon, ang tao nga misalo kanako sa pagkaon nahimo nga akong kaaway. Gisultihan ko kamo niini sa wala pa kini mahitabo, aron ini kahitabo na niini, mutuo kamo nga ako mao ako. Sultihan ko kamo ang mudawat kang bisan kinsa nga akong ipadala, mudawat usab kanako. Og ang mudawat kanako, mudawat usab sa nagpadala kanako. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Kining warning ni Jesus nga niingon, bis sultihan ko kamo ang mudawat kang bisan kinsa nga akong ipadala, mudawat usab kanako. Usa ni siya ka warning nga kundi ta magmatngon, bisag unsa pata ka Diosnon, bisag unsa pata ka masimbahon, or bisag magsigi patag debosyon sa mga santos sama ni San Jose, wa gihapon ta mudawat niya. Kinsa man ang ipadala sa Ginoo. Kung atong tan-awon, gisgutan sa unang pagbasa, ang gipadala niya si Moises. Si Moises usa ka sinalikway nga tao. Hapit na sadto siya patyon ni Paraon. Ang sunod si David. Si David sinalikway gyapon nga tao. Siya maoy anak ni Isay, pero labing kamanghoran man to siya. Gani gilutos siya sa hari nga iyang gipulihan nga mao si Saulo. Buot siyang patyon, sinalikway si David. Ang iya ganing anak nga si Absalom, milutos gani niya. So sinakit gitos David. Sunod nga gipadala niya, matud nga gisgutan sa unang pagbasa, si Juan nga magbubunyag. Kinsa man ni Juan nga magbubunyag? Usa ka yano nga tao, nagkaon lang og dulon og dugos didto sa kamingawan. Ang ending, giputlas liog si Juan. Nya dayon ang gipadala mao si Jesus. Kinsa man ni si Jesus sa matas mga tao? Usa ka panday, way grado, anak og panday sad. Unya sa panahon nga nisugod na siyang sangyaw, anak siya og usa ka byuda. Kay patay naman si San Jose ato. So og atong tan-aw nang ipadades Ginoo nato, mga tao nga kabos, sinalikway og dili pagyod mga gitawag natog mga dungganan. Kasagaran ra ba nato di ra ba kita ganahang mudawat aning klasihas mga tao? Kamo mudawat mo ani? Di oy. Og ipada mga artista, mga dato, mga politicians, pari, obispo, santo papa, kana pakpak kita na la pundok kita mayo. Pero ang ipada na gani mga makililimos, mga adik, mga ex-convict,
kana mga way balay, kana mga nagdaan ng ilang mga putos. Wa na. Sugod na tagduda, ayay, kawatan ni daay, ayay, manulis ni, ayay, ana. Mao day na ato. Pero mao day na tinuod nga gipadalas Ginoo. Kay kung gusto pang Ginoo nga ipadala dinhi ang iyang anak nga murag hari, kay hari magid siyang tinud-anay, wa unta matawag pasungan, wa unta magpuyog balay nga gamay kayo, wa unta magtubo nga way grado, wa mo eskwela, summa cum laude unta to kanunay, excellent unta to kanunay, do na unta to 300% nga IQ. Kaya kinatasan ko nung IQ 150% ba to? Pila to'y IQ ana ni sa to'y Rizal ba to'y kinatasag IQ? Angkang Kristo unta patasaan pag yun unta to. Oy, wa ka eskwela. Nya mao na daghan kay nato karon napakyas sa pagdawat ni Kristo. Nya kay napakyas man ta sa pagdawat niya, napakyas pud ta sa pagdawat sa nagpadala kaniya. Na karon giunsa man ni Kristo pagsugo nato. Ang iyang paghugas sa tiil siyang mga tinun-an panahon sa katapusang panihapon nga gihisgutan dinhi sa atong ebanghelyo, mao ni siya ang paagi aron makadawat ta niya kun kamaotang muhugas sa hugaw nga tiil, kun kamaotang muhugas sa hugaw nga tao. Mao bitaw si Jesus sa dihang nag-abot sila adtong babae nga dunay 7 kayawa nga ginganlag Magdalena. O Magdalena ba to? O Magdalena. Iyang gipapahawa ang 7 kayawa. Iyang gihugasan sa kahugaw. Sa dihang miduol pod niya kadtong Samarianhon nga babae didto atong atabay nga duna say 5 kabuok banabana or kabit. 5 tingal ito. Yan ingos Jesus ka na rong imong gikapuyo. Di mangyapuna nimo bana. Kabit ra mangyapuna nimo. Kaya giingnan siyang Jesus, dada diri imong bana. Yan siya, wa man ko'y bana. Sabi tao, ikaunom na gunang imong kabit. So, wa man dyan kay bana, kabit ra man. Pero gilimpyuhan gyapon Kristo. Kadto sang babae nga batuon na unta aron mamatay kay nasakpan yung nanapaw. Giingnan ra gyapon ni Kristo, sige, lakaw na ug ayaw na pagpakasala pag-usab. So kini mao'y hagit nato sama ni San Jose. Wa tinuod ni tingog-tingog si San Jose, pero siya mao'y milimpyo sa tanang mga babag aron sa pagpadayon nga ang simbahan nga gitukod ni Kristo mulambo. Gilimpyuhan labi na gining atong kahadlok. Kining atong kahadlokan, sus, mao ni makahugaw gid nato. Manhin na ta dinhi mamakak, anhin na ta dinhi musigi og kana ganing kasuko, kaning kahadlok nato. Mao man ay mga kuas kahadlok, mga ekspresyon, kasuko, kasina, insecurities, ana og kahadlok kanang muok-ok kag maayo, di na ka mutugas ka matuoran. Ug mao ni ang tinuod nga kahugawan nga gihugasan ni Jesus. O kitang tanan mohimo na ani, kamong mga asawa, hugasan ninyo ang kahugaw sa inyong bana. Ang sao man paghugas, inyo silang higugmaon og panggaon, dili yaw-yawan og panghimarauton. Kamo sang mga bana, hala, hugasi sa nang kahugaw ng iyong asawa. Kung sa may nakahugaw ana, basig-sige na lang na dihag luto, niya gaimat lang naong, wala na iligo. Hala, paliguaw sa ikasay tiwas og luto, di bitaw. Ang kahugaw sa dosay sa asawa, kanang hugaw nga huna-huna. Siging duda, siging duda. Haron di na magduda, ang tanan niyang ihangyo, ihatag. Ingon siya, ulig sayo, hala, ulig sayo. Ihatag tanan nimong sweldo, ihatag tanang sweldo. Ipakita na ko imong cellphone, ipakita ang cellphone. Haron mabasahan ginanya dihang nagsige nimo gingon nga misyo, ana ba? Nya ini kasuko na niya. Ala pasuka lang. Nya ingna lang siya, nothing gonna change my love for you. Limpyo na kay na. Imo magipakita tanan.
Ang makalimpyo gyud nato mao gyud si Kristo. Kinsa si Kristo mao ang kamatuoran. Kung magpuyo na tas kamatuoran, limpyo kay ta. Magpuyo ganitas kinabuhing bakak, hugaw gyud ta. So uban ni San Jose, ipangaliya nato nga kitang tanan makamao untang mulimpyo sa atong kaugalingon, pinaagi sa pagdawat sa tanang mga tao nga ipadala sa Ginoo nganhi kanato. Pag-ampo sa katawhan. Mga igsuon, ang Dios nagbuot nga ang tanang mga tao maluwas ug motawag ngadto sa Dios. Kinsa mao ang kamatuoran. Busa mo dangop kita nga malaumon sa pag-ingon, Ginoo patalinghugi kami. Ginoo patalinghugi kami. Alang sa simbahan sa Dios, aron agakon siya og panalipdan. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi kami. Alang sa tanang katawhan nga hiyusahon sila sa Dios, diha sa kalinaw ug pagsinabtanay. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi kami. Alang sa mga masakiton nga natabtan nining COVID-19 nga makabaton na og hingpit nga kaayuhan, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi kami. Alang sa mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban nga makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi kami. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot Obispo nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama o paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahumanunta, sumala sa atong mga giplano o gipangandoy. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi kami. Alang sa tanang mga benefactors o donors sa atong simbahan, nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo og daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi kami. Alang sa atong mga minahal nga igsuon nga mipanaw na, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi kami. O Dios sa gugma, among dalangpanan ug kusog, dawata kining among mga pangamuyo nga among gituboy kanimo uban sa gugma ug pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Sa Diyos, ako karon nagpakatakus sa pakigatulog.
Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa among kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Dios, nga pinaagi sa pagbinayluay ni ining sakripisyo, nagpaambit ikaw kanamo sa usa og halangdon nga pagka-Dios. Itugot nga ngamuyo kami, nga sama nga nakaila kami sa imong kamatuoran, sa ingon magbuhat unta kami subay sa kahibalo ni ining maong kamatuoran. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Maanaaw sab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug mataro. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay, makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod, nga magmalipayon kami sa pagdaig kanimo sa tanang panahon, apan labi na gayod, niining mahimayaong panahon sa pagkabanhaw, kanus-a si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Kayang among karaang kaalaot natapos na, usa ka kalibutan nga nagunob gibag-o. Diha kang Kristo gitibuok pag-usab ang among kinabuhi. Tungod niini uban sa mga kalipay sa Pasko sa pagkabanhaw, nagmaya ang tibuok kalibutan ug usab ang mga anghel sa kalangitan, miduyog pag-awit sa imno sa imong himaya diha sa way hunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Diyos sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitaasan. Daigon ang nagani sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitaasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni iningadto siyang mga tinun-an og miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako.
Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, nining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himoa nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco nga among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na nga among gihandom karon, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba karon dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namo nga sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala. Maingon nga kami nagapasaylo sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa mga pagsulay. Tinunuluwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw ning panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manonobos. Kay mo man ang gingharian, tanggahom mugang himaya, hangtod sa kahangturan. Amen.
Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw, ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw, ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Manaw sab kanimo. Ato karong ipakita ang timaan sa atong panag-inig sunay. Yes, be with you. Corderus adius, ganagawag sa mga sala sa kalibutan. Kaluy kami, atagi kami sa Mga igsoon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang siyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong lamang, mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento, gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang og nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umarika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Sa kong pagpanaw, ing kalibutan, ang kauban ko kalisod o pagsulay, ang imong kamot, nga kanako nagkupon, maoy pasalig sa pagpuli, ikan sa langit nun nga amahan. San Jose, kanunay kong kaaban, sa mga kabalaka, kaingawa sa lawas o kalan, pagkabot sa mga kinaraw, tanang maayo, tanang isang diko, kanihimo. San Jose, among amahan sa pagtuo, ang mahilom na mga tunog mo, magasunod ko, dinining kalibutan, napuyo kang kabus, pinatuan singon ang kalanon, ihas pagkautang may pagkabalhin, di alaga
bugtong mo, kalipay sa dihang ikaway, di papahulay, kanimo ang Diyos. Sa kong pagpanaw, ing kalibutan, ang kauban kong kalisod o pagsulay, ang imong kamot, nga kanako nagupod, maoy pasalig sa pagpulig, ikan sa langit mo na amahan. San Jose, kanunay kong kaaban, sa mga kabalaka, kaingawa sa lawas o kana, pagkamot sa mga kinarang, nanambot na maayo, kanang isang ko kanihimo. San Jose, among amahan sa pagtuo, ang mahirong ng mga tunog mo, pagkasundon ko, Magampo kita, makagagahom og tunhay nga Dios nga nag-andam kanamo alang sa kinabuhi nga dayon, pinaagi sa pagkabanhaw ni Kristo, padaghana dinhi kanamo ang mga bunga sa sakramento sa Pasko og liguna ang among mga kasing-kasing, pinaagi sa pagkaon nga makaluwas, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Karon mga igsuon atong himuon ang ikaduha nga adlaw sa atong pag-ampo. Palihog mangluhod, pasiunang pag-ampo. Nagasangpit kami kanimo, Senior San Jose, among maluluyon nga tigpangama kanamo. Sa bugos namong kasing-kasing, miduol kami karon, pamatia ang among pag-ampo ug kaluy-i kami. Mapaubsanon nga nagakumpisal kami sa among mga kasalanan, kinasing-kasing nga nangayo kami sa Ginoo sa kapasayloan niining tanan. Ipaabot kanamo o mahigugmaong San Jose, ang gugma nga imong gipasinati kang Hesus ug kang Maria, ug sa proteksyon nga imong gipakita ngadto kanila samtang dinhi pa sila sa kalibutan. Nagasudong kami sa imong presensya ug among gihalad ang among kaugalingon diha kanimo. Mabatunan usab unta namo ang imong mga hiyas, aron makapuyo kami og ligdong ug matarong nga kinabuhi dinhi sa kalibutan. Sa imong pagpangama uban sa imong balaang kapikas nga si Santa Maria, dadon mo unta ang among mga pangaliya o petisyon ngadto sa imong mahimayaong anak nga si Hesukristo, aron mahatagan kini og katumanan. Amen. Ikaduhang adlaw, San Jose, usa ka matarong nga tawo. Saint Joseph, the Just Man. Si San Jose, labing una sa tanan, usa ka ligdong nga tawo atubangan sa Ginoo. Naghalad ngadto kaniya sa kung unsay angayan ug husto. Tungod kay ang tanang butang gikan man sa kaayo sa Ginoo,
Si San Jose perpekto nga nagadangop kaniya diha sa pagampo, sa pagtrabaho o sa pagbuhat ug kaayuhan ngadto sa uban. Kita unta isip mga anak sa atong langitong Amahan, kanunay mo dangop kaniya ug ihalad ang atong kaugalingon sama sa paghalad nga gipakita ni San Jose sa dihang dinhi pasiya sa kalibutan. Katapusang pagampo. O mahimayaong tigpangama kanamo, Senyor San Jose, balaang ispuso sa inahan sa Dios, kanimo kami mo pasilong, palingkawasa kami sa tanang mga kadaot, ug ayaw isalikway ang among mga hangyo. Sa kahilom ibungat ang inyong mga pagampo ug petisyon. Bulahan namong tigpangama, Senyor San Jose, iampo mo kami. Nga mamahimo unta kaming takos sa mga grasya nga among gipangayo. Manindog, usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon, pinaagi ni San Jose, mao ang atong kasinagop nga anak sa Dios. Mahimo na ta niyang mga anak. Ang ato lang buhaton, mao gyud ang pagdawat sa tanan nga ipadala sa Ginoo nganhi kanato nga mga tao nga labing ubos. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa uban ni San Jose ato ning padayonon, pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Tayo'y may katungkulan at pananagutan ng kapwa'y akayin kay Kristong butihin. 500 years of jubilee, 500 years of blessings, 500